Okay. Aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Pagkisagya po no, ang makauban nato din sa estasyon ng atong mga amigo kasama sa technical side kay kung wala ni sila dili yuta kasibya kawarawara no sa kahanginan ang atong mga kasama pag-igsuon sa technical side si kasamang Dani Luod ug usab si kasamang Tax Ilumba. Sige po na ko moingon kanatong tanan, maayong adlaw sa Ginoo. Okay, ang atong pizza karon, pizza 30 sa bulan sa Disyembre, tuig 2018. Buot ipasabot, katapusan na nato ning Sibya karon ni ining tuiga, no? Ang final, kining version sa 2018 edition. Kahayag sa pagtuong Katoliko kay kung ang Ginoo mo tugot gihapon nga mopadayon sunod tuig atong sugaton mga ni karong ikatulo ka adlaw ikaduha kung mopadayon ato naman pong pangayoon ang iyang dugang panalangin nga giyahan sa gihapon kini maong tulumanon. Okay, ang atong hisgutan karon mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw. Mukutlo ta og sita sa Biblia diri ta manukad gyud. Diri sa giasoy ni San Pablo sa iyang sulat no sa mga taga-Galacia. Kapitulo 1, no, bersikulo 6 hangtod na sa 9. Kay kining mga tudlingan sa Biblia gigamit ni sa atong mga igsuon nga nahimulag sa ilang pagsaway pag-atake kanatong mga Katoliko kay kini kunong mga tudlinga na lapas wala kuno ni masunod natong mga Katoliko ato ra gong basahon no ato lang di man anha akong ipahinumdum kanunay nga dili tanang magkutlo-kutlo og bersikulo sa Biblia magtudlo og Biblia, kinahanglan na dayong tuhuan na to, no? Kay sa laing bahin po ng mga tudling diri sa Biblia, si San Pablo rapod, namulong aning pagbabasahon na to ron, laing sulat po niya, siya nag-ingon, nagpahimangno nga naay mga false teachers, mga bulaang propeta, magtutudlo. So, unya, naapag ito'y gisulat niya nga bisan gani kuno ang yawa magpakaanghel sa kahayag. Di ba? Kadto ganing gitintal niya atong Ginoo hingkotlo og sita sa Biblia. Di ba? Katong iyang gitintal lang Ginoo tinuod kang anak sa Dios ambak niya ng pangpang. Kay ginaingon man no? Ang anak sa Dios kung mahulog dili maunsa kay sapnayon sa mga anghel pero yatong gikutlo lagi pero kadtong pagkakutloa sa maong tudling, pagtintal niya to, gigamit niya pagtintal sa atong Ginoo. So, wag po yayo. So, atong sayron, kung sa tinuod yun nga paggamit anak nga tudling, o tinuod nga pagsabot, kay ang kapakyas na to sa pagsabot yun, o insakto sa mga nahisulat sa Biblia, mao ni magbahin-bahin na to, tanawa, di ba? Pila naman ka grupo ron sa pundoks tinuhuan nga usa ra gigamit Biblia pero lain-laing version sa pagsabot, di ba? Asa ron ang insaktong pagsabot. Of course, ang insaktong nga pagsabot dito sa usa ka tinuhuan nga tinuod gyud nga maoy gipundar gisugdan o gitukod sa Dios.
gitukod sa atong Ginoong Kristo. Kaya naman niya ang authority sa pagpanudlo. Kining Biblia pahinumdom nga bawal ni ang kanang gitawag na private interpretation. Ambot na man sa Biblia pero nganong sige man yun nato makalimtan o di ba lahi lang atong nasabtanan na, no? Bawal ang private interpretation pananglit kung malimot Proverbs 3:5. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon nga panghuna-huna o pagsabot. No, so kana usa na. Dayon ngano na kay dili manggod kitang mga tao gud masalaypon manggod ta. Di ba? Sa kung ako malimot Isaias ba to 55:8. Ang hunahuna sa Dios dili sama sa atong hunahuna. Ang hunahuna sa Dios habog kaysa atoa. So napagali ito'y tudling sa Salmo ba to? Proverbs. Nga usahay, dili naman gani usahay, makadaghan na yun higayon. Ang tao magunahuna nga mauna, insakto na, pero dili di ay. So, kay masalay po nagiging ang tao. Maunang di yun ta magsalig sa itong kinaugalingong pagsabot. Huwag mayingong kagtagna, naapoy tudling nga, nagpahinumdum ya po na to, direct yun sa bagong kasabutan sa 2 Pedro 1:20. Gidili ko no ng pag-interpret na to sa mga propesiya, pinagi sa kinaugalingon o private interpretation. Niya, ang problema lang po nato ron, tinuod man na veritas, na mo ingon, tinuod man na veritas. Pero kanang ingon nimong private interpretation, mao man ang inyos katoliko. Dili man ang amo. O diyan na po din ta magtuki unsa ng private interpretation. Unsa ng private interpretation? Ang private interpretation ato nang masayran, masabtan mo kuha tag Yahweh o kanang Yabe nga bersikulo unsaon na pagsabot. Sa Roma 10:15. Sa Roma 10:15 nag-ingon si Pablo nga unsaon man pag-preach o pagsangyaw kung wala siya gipadala o gisent sa in English. Unsaon man kuno pagsangyaw kung wala siya gipadala. Unsa may ibot pasabot anang wala siya gipadala? Wala siya gi-authorize. Wala siya gi-authorize. Bot pasabot ang makatudlo gyud insakto gyud sa kinatibuk-an aning nahisulat sa atong pagtuo ning Biblia ang mga tawo o grupo sa mga tao nga mao gyud gi-authorize. Gi-authorize. Sama guni atong balaod sa gobyerno o atong istruktura sa atong gobyerno. Di ba natin mga authorities? Natin mga otoridad. Kaya dili bisan kinsa mo dumala na to. Di ba? Mayroon kag kinsay mangulo sa usa ka syudad, ang mayor. Ang mayor yun. Sa probinsya, ang gobernador. Dili yun bisan kinsa mangulo. Okay. Nanglan, authorized na mong order. Di ba? Mayroon kag kinsa may mudakop anang mga dakponon. Dili bisan kinsa mga pulis ra. Sila may authorize. Di ba? Kay kung bisan kinsa magkalanrakas gyud ta ana. Di ba? Una nga kining mayon taga sa ato pa veritas ikaw authorize ka. No, ato sang susihon gyud na nganong na-authorize ba ko? In person di ko maingon nga authorize ko. Or maybe kung atong masabtan ang punto. Inani mga igsoon. Giunsa man pag-authorize ni Kristo ang una niyang mga magtutudlo. Nga gipili. Magtutudlo siya pero iya man gi-extend ang iyang pagkamagtutudlo sa mga apostoles. Munang na teachers na po ang mga apostoles. Di ba? Na may mabasa sa Biblia nga kung di ta kasabot, magpataka ra po tagsabot. No? Katong Mateo 23:8-9 nga. Hingon si Kristo nga ay mo pagtawag og teacher o dirisyuta kay usare
magpakasulugoon. Giklaro man na niya sa 23:11, kinsa tong himong labaw diha ninyo magpaubos, magpakasulugoon. Kay ang magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Buti pasabot kung kuan ka, pangulo ka, leader ka, teacher ka o amahan ka, kinahanglan magpaubos ka, magpakasulugoon ka. O kinahanglan imong kinaiya mao lagi na mapahiyobsanon, kay ang mapahiyobsanon ipataas. Sa may pasabot ana, ang mga mapahiyobsanon ipataas ato pagkatituluhan og taas. Unsa may titulo nga taas, kanang father o teacher. Di ba? Dili gyud actually daotan ang paggamit ng titulo sa Dios o titulo sa Ginoo, teacher o kanang father. Ang gipasabtan sa Ginoo diha nga kanang mga mapahitas o dili ang ngayan magdala-dala ng titulo sa Dios. Kaya kung bawal yun ang pagdaan ng tituluha sa tao, anong father, tatay, may lagi itong tawag sa itong pangulo sa pamilya. Di ba? Si Pablo, naingon siya, ako nahimong amahan ninyo sa maayong balita. Nasa 1 Corinto 4:15. Niabot ba sabton, gisupak ni Pablo ng kanang giingon sa Ginoo, dili. Kaya dili man na, inanaon pagsabot nga gibawal yun ang paggamit ng titulo nga taas sa tao. Wala na gibawal. Gipasabot lang sa Ginoo nga dili unta nato dadon ng tituluha kung magsige tag pataas kay watay angay ana. Watay angay ng titulo nga father, teacher, magtutudlo. Watay angay ana kung ang atong mga batasan taas magpataas ba? Mura man tang magpaka-Diyos gud ana. Awa na. Sir Galacia akong tukion, naabot naman ko ana. No? Background nung gari na ako na, no? Na ako nang idiritso kay ug di na ako ni matibawas, adi atangin na po ninyo sunod Domingo po, no? Kining tekstuha sa Biblia, kung mapakyas gutas pagsabot ani biyaan gyud nato ang Katoliko. Ano man, ako ra kong basahon. Galacia 1:6 hangtod sa 9. Ingon si Pablo, nahibulong ako nga sakalit lamang mibiya kamo kaniya nga nagtawag kaninyo pinaagi sa grasya ni Kristo ug midawat kamo sa laing maayong balita. Ang tinuod mao nga walay laing maayong balita. Apan gisulti ko kini kay may mga tao man nga nagsamo kaninyo ug naninguha sa pagtuis sa maayong balita ni Kristo. Apan bisan og kami o usa ka anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali mahimo unta siyang tinunglo. Sa gisulti na namo og karon sublion ko pag-ingon kun may magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa inyong nadawat matinunglo siya. Tanawa, kini, timanin ninyo, kumon yung ini nga bersikulo nga akong mahinagbo sa akong mga diskusyon, sa mga dili Katoliko, labi na INC, dating daan, ni Eli Soriano. Kani gyud paborito nilang teksto pagsaway na to mga Katoliko. Now, giyon man nila ni pag-interpret. Ang ilang interpretation ani ba nga, sa ato pa di ay, ang atong pagsabot sa nahisulat sa Biblia, kinahanglan, ugon sa to sa una, katurag yun, dili yun ipatubo, dili ipalabaw. Ito pa, dili mulambo. Kinahanglan, ugon sa to yun, nasulat dito, litra po litra, maurag yun to, dili na to palambuon. Dili na to palambuon. Muago against mga gunan sa siyensya. Timan niya ang Diyos dili supak kong siyensya. No? Basta nagtuon niya. Doon ay pag-uswag. Kay, kanabitang bata, ay kung ingna ka ng bata, ingon na naragyon na, sige, di na siya mulambo. Mulambo na siya, uy. Ay kung iparihas nga, ang quality, ang totality sa usa ka bata, inig kadako niya, mag-city anyos siya, mahimo siyang 12 anyos, ngayang kahibalo, dili maglambo. Uy. No way. Plus good anang, kung mubasa lang kas Biblia, di kang kita diha nga ang mga apostolis gatawag-tawag ni Mama Mary ug nanay.
Di lang po noon ta kasigurado nga wa gyud sila nagtawag og nanay kay di wa man po nasulat sa Biblia tanan. Di ba? 1:21-25, 2 Tesalonica 2:15, mga tudling na nga nagtug-an nga dili tanan nasulat sa Biblia. Di ba? Di po ta kasiguro gyud nga wa gyud sila magtawag ni Mary og nanay. Oh? Pero kung basahon na to og ayo ang Biblia, na ay bersikulo nga nagpasabot ha, timani ha, nagpasabot nga ato og yung tawgon ilhon si Mary nga nanay, ngano man, katong nagdupa si Kristo sa krus, di ba? Oh, katong hapit daliabot na ang iyang kamatayon. Katong iyang nakita nang iyang tinun-an dito sa ubos. Si San Juan din, iyang nanay pod, si Mary. Oh, di ba? Unsa may giingon ni sa Ginoo, ni Kristo sa iyang nanay, iyang nakitaan dito nga nagsudong niya nga nagdupa na sa krus. Giingnan niya iyang nanay, no? Babae. Sabto na ba po na sa uban nga wa kuno'y tahod si Kristo kay gitawag ko ng babae iyang nanay. Oh, unya kitang Katoliko tahod-tahod kuno ta ni Mary unya iya galing anak wa kay kuno magtahod ay naon sa man sumnang klases pagtulunan, no? Inyo manghimuong si Kristo magsusupak sa balaod, moral. Naaman na sa balaod nga tahuro ng ginikanan, di ba? Oh. Ang pagsabot ng Katoliko ana, babae ang terminology gigamit ni Kristo kay aron makasabot unta ta nga siya kanang babae nga fulfillment sa bersikulo das Biblia sa pagkahulog pagali sa una natong ginikanan adan og iba naa na dayoy maayong balita nga gipadayag ang Dios katong sa Genesis 3:15 nga naa kunoy babae nga mutungha nga dili parehas ni iba nga nahulog nagpakasala o nakasala kay nagpatintal siya wa kanang babayhan na musukol na siya wa mubuntog pa gani, but pasabot mo resist og sala. Buhat og dautan kisam nang babayhana nang gitumbok. Oh, si Mary taho na. Then unsa giingon niya siyang nanay? Oh, babae. Ani ang imong anak. Isa may yang gipunting ato si Juan. But pasabot sa Ginoo nga iluhon niyang anak ang iyang tinun-an nga si San Juan. Nga dili man to anak ni Mary si Juan sa unod. Di ba? Oh. Di ba? Gi-introduce, giingnan niya si iyang nanay, babae. Ani kung iparaphrase ito aron sabtan diretso, ilha nga imong anak, ang akong buutan nga tinun-an nga si Juan. Then si Juan po, yung tinun-an niyang giingnan, tinun-an ko, ani ilha ang akong inahan nga imo pong inahan. Sa manabe, pagkaklaro ana, unya sa 1 Corinto 1:10 ba to o 10:1 ba to? 11:1 nga niingon si Pablo nga kami mga apostol himua po ninyong panig-ingnan. So sila, apostol po to si Juan, di ba? Himuo na silang panig-ingnan pod. So kung giingnan si Juan sa Ginoo nga ilho niyang kanang unsa na inahan ang iyang inahan unya kay example man sila, so awaton po nato si Juan. Mo nang ang mga church fathers o mga teologo ng Katoliko moingon nga oy si Juan diri nagrepresent nato og tanang mga Kristohanon. Nga gusto sa Ginoo nga ilho nato iyang nanay og nanay pod. O mo ni pagsabot nga Katoliko mo na gitawag development of doctrine, development of understanding. Dili na pagsimang sa gitudlo lang San Pablo. Dili na ingon nga ug unsa to sa una dili gyud mag-irog ang theology kay nay paglamo pras gud anang sa una panahon nila ni Moses sa daang kasabutan nagtugot man sila divorce. Pero dili gyud unta na. Okay, agis kagahi nilag ulo. Pero sa New Testament gilambo na, di na ta mosugot ana. Sa to pa dunay paglambo. Dunay paglambo, dili na. Dai naapon sa Daniel 12:4 nga Daniel 12:4. Daniel 12 4 lagi. Daniel 12:4 gihisgutan ni Daniel nga naay paglambo sa kahibalo. O bitong na natin mga computer ron daghan kay agis kahibalo. Ang pagsabot po nato kay maglambo man ang kahibalo sa pagbasa-basa natong Biblia, maglambo. Unya na gipamulog si Kristo nga nagpasabot nga naagi paglambo sa katong sa Juan 14:12.
No? Katukunong, di na lang nako basahon na, kaya pikid, 2 minutos sila nahibilin. Ngayon si Kristo nga, kinsa tong musunod ka nako, magbuhat sa akong gibuhat, o magbuhat siya, labaw pa niini. Natanawa, gustos Ginoo gani nga, o kung siya nabuhat niya, kay musaka naman siya sa langit, di mo siya magdugay diri, o palabuan na to, kay dugay gunta diri. Di ba? So mo na principle, so doon ay gitawag og development sa pagsabot, development sa kahibalo. Pananglit, no, di man gyud ta kasigurado nga ang mga apostoles sa una wala magtawag og nanay ni Mary, no? Kay wa man gud po nasulatan sa Biblia, pero granting nga wala. Nya kita karon kay sige na tagbasa-basa sa Biblia, uy, masabot bandi ay nga kinahanglan natong ilong inahan ng nanay sa atong Ginoo, kay iya gang giingnan si Juan nga ingnan niya nga ilong niyang nanay. Akong nanay. Pero mao lagi ang mga apostoles, example man, so tama ang mga church fathers na to, mga teologo na to, exegetes na to aning Biblia nga si Juan nagrepresent natong tanang mga Kristohanon. Nga ilho natong nanay, si Mary. Kana akong gipasabot ni Pablo diha nga magtudlo og lahi kadto nang musupak sa mga otoridad. Niadtong panahon na sila may present magisterium authorized, so dapat ang mga tao sa una musunod yun sa mga apostoles. Kay kung musupak sila sa gitudlo sa mga apostoles, ato pa ni go against sila sa authority. Di ba? Mo na. Sa atong panahon karon kinsa may maiguan ang matanang musupak sa Katoliko. Ano man kay ang mga obispo may authorized successor sa mga apostoles, tanaw ra gunin ng line of succession sa mga obispo. Gikan sa mga apostoles hangtod sa itong mga obispo, dili mo na wala laing religion makakuha na. Gawa sa Orthodox, Orthodox ni Simang Gamay. Ni Simang Gamay. Oo. Pero apostolic succession, klaro kay na mga obispo Katoliko, no? Kanang uban basa-basa lag Biblia din mayon din authorized na may dili man yun ana, kay ang pag-authorize gud sa Biblia pinagi nagpandong sa kamot ordination. Yeah, only Catholic bishops ang kuan authorized na wala ko igong panahon, padayon ako ni sunod Domingo po. Okay, singalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadakuan sa atong simbahan. Ako moingon hangtod sunod Domingo pohon, advance Happy New Year kanatong tanan sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. DXPR Tatak RMN. May tanong kami sa mga misis. Oh my gosh! Amoy pawis ba si Bunso pagkagaling sa eskwela? Makatalo bath soap mo sa germs sa katawan niya. Mag-Shield Bath Soap. Unbeatable laban sa germs that cause amoy pawis versus another brand. May Shea Butter Moisturizer pa sa presyong abot kaya. Kaya recommended ng Philippine Nurses Association. Sa Shield Bath Soap, ikay mapapa amoy golly wow! No more amoy pawis with regular use. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Asa mas practical? Joy dishwashing liquid o ordinaryong paste? Sa paste? Daghang pahit, daghang kuskus pahit, kuskus pahit, kuskus sa oras kahago si kaayo. Ang Joy dishwashing liquid, sulit kaayo. Tuwag kay Kung sa kapurong tulog, sa Joy